Hello guys, madung adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano Family. Karon day adlaw guys, mag overnight mi atus ilaha Undoy Dwight atus ilahang lugar. Kay nice puno dagto overnightan guys. So guys, kita-kita raman tayo nagabot na mo dagto. Oh, nice ba ag view? Nice ba did ag view? Be, hi ka be. Hi. Di mo patag bye-bye be. Uy, mahog ka. Tug ka pagara-gara. Ihangat pa ka. Ora ko rin ihangat ni mo. Tagin yung baka ha. Nadlo pa baka. Dako ba kaligiran? Overnight tapod me. Habar ni dapit. Kakaon ko. Hani dapit yer. Kansa. Dami la Undoy. Dami ma kajutaan ni Undoy. Ay guys, mo to. Ija ni. Di ana po, sige na lang may camping. Dara pa mo tog sa kamutuhan, daras kini ibabon. Bulat daghan. Salay pa mo ga dabo sa balot. Pinoy ni ya. O Pinoy kanang 7 days, 7 days. 17 days. Kanadian. Kanadyan eh. Hala, maura ni kada ko. Arang lamia ka inita pa. Papalikod pero gamay rin plato to. Dapat ijang kitil-kitil corn. Kanang balot da. Nadia, may panatintan. Na grabe junjun, wa man di ang amot magkitul corn ganis ICM. Kitil ko. Kitul corn bak kitul corn. Kitul corn. Logo to naman ni mo ay. Arang katawag ang liog. Huwag ang liog. Ang bayo. Liog Ko sa kuyon. La, linggo dia. Tingnan na guys. Tanawa, grabe. Arang lami ag biura rin. Kinig abot tare so sumit. Rang, kari. Ha, may init nga kuan, kuran eh. Hainit nga kuan. Vulkan tay vulkan. Pero na Wala, to ang lalaki. may isa pa na dun. Alang kita CCTV. Di man maghinay nga kining buntura dinhi parehas tus balisa nga lapok bato ni. Ay kwari ni. Gusto siguro Kwarta ni, kwarta. Gusto bitig mabungi. Ah, sama David a gold dani. Mana dyan? Kalibre. Di bas-bas na pa. Palupad po si Jang. Helicopter. Palipad-lipat ni. And ladies and gentlemen, let us all welcome our pilot, John Mark Burato. Plakpakin. Ana, hala, bati mo. Kay mo ka ma-pilot dyan mo daro maigaan mo. Ako pa dun ko. Jambog magkuan. Ano man? Kamera. Tila dia. Wow, ano kanina kay Bisyong asa ibahid. irigis ng asa. Beli iba bang jamog. Jamog, nabuk na wano. Grabe ko nga. Rang! Na may aso diha, gwan ha. Grabe din doon ulay ba. Uy, ada pag drone no. Kuan pa matunugan na iba. Hala. Wala to ana. Video ko malamag isa. Wow! Kalindana. Ay, lagi padara ba? Ni padami gan. Anan din. Ay, ipadami dyan. Kalindana sa kawan. Ipadako naman dyan. Maarang marita dana. Ipadaka di ay. Alas all to ya danjan. Hi, I am Jollibee. Ana. Wow, ganado ko na rin maginging. So, ana. Hala to ana. Hala mo. Ano di naman kita? Ado pala duig mo ado dyan ha. Kaya basig mo tagtag. Oo, ana na. Basig mo tikaan na slain. Tikian. Tabano. Tikian ko no. Yay! Magando na na. Uy, limbaroy. Karuling. Madarapan galing netang naong. Ana dyan na. Baksit na. Nanarabay sa Paano price. natumba ni mong cellphone? Kita mo lang Ano na dyan? Wow! Dari lagi dyan ha, Jum pa rin. Napi ka mayor, kaya na, daot tigawa rin ka, umaon naman ng time lapse. Orang ba ito salingan sa among kuwan? Daotog maun. Ano ba? Ano ba? Ay, baba sa lindana! Ah, pagkakaso? Alam ko, tagakan, gani ko na naning tugod na na, tir, gani ako. Ay, sa! Ning tugod na na ako. Oh, lami ka! Ha? Wato ya! Hala! Hala! Ay! Hala! Hala! Ay! Hala! Wow! Tunga na, sumi
Ningto nga nag-sunrise. Nanadarin tayo. Kasama si Tira naghapon na banggaan. Awa. Uy, eto na. Gapon nagpahag na rin. Ano man na Ano ni kalitra lagi. Agpag. Dapod, hala. Lami lagi. Natagal. Ka-ignorant na. Lami lagi dani dang tanawa dang isa. Wow, grabe yung Juya Lagi. Baga dang. Nana. Ano tersita? Nana, falda na dyan. Apa na? Yaya na. Tanawa ya. Hala, oh! Yaya. Tanawa dyan. Watay! Wala na nagkadlan yung buto na dang. Buto nagadlaw. Halar, lamiyas ka mayo ka siga. Dapat dito siga. Hala, grabe ka doon. Kung tanan, malibat ko. Sakit na yung kadlaw. Grabe ka, umita ka kadlaw ah. Grabe! Hala, nag-aso ang moto! Uy, nanay! Hala! Kapag ka na itong gibarugan kay nanay nanay phone. Karoon na po, grabe di unan eh. Kalagdag to. Para bagaan na lagi. Ang maysa naman. Lagi na, Nay, alindanaw! Agron, bagay sa kayo sa matan. May sige, piniglabay. Alam mo, Tala. ano? Lami, Lami ang manjud kanon. Mura man yung Jollibee As crispy. in, pero ko na ignorante ko kadus pag. Aram magbagaan sa buwangan. Nana. Dari ka adugo niyo. Ako man dyan agad ha. Pero baga na. Ara lagi ni nindot tatanahon nga tos balisa. Ako sa dihadang din kay magkuhan ko ng kintikidan. Gra. Kita gid mga naong kay nga bulingit mo. Grabe may batasan. Bulingit ko tayor. Atos kan lang na. Asa? Awajan lagi ay. Ay awajan. Kata ba awajan? Kanito ngitag kamata jon. Di dang lami Wala lang. ito lamujanan. Harap lagi. Pero Wa ka magpila ka muto sa duha. meron na. O sa dai na lang tigbong kanan ni Dimilin na na. Na bila ka muto naram day diha. Di man to ra man to mo agiun gusto mo. Kala wala na lagi nangita dun mo kamata dun na. Ano man? Di ba na maunig na og dun laka man na patay mo. Iya dyan. Ese, buto man. Ala tawa na ko. Ginaw ko na. Wajik ko na nakinasama tira din nagapang. Parang ngadlo ka mas helikopter. Namuwa ko siya. So, nahus-hus lang ang panty. Sanggalat? Haglag lagi ko nga na. Nahus-hus ang panty. Kaya kang kabuhin ni Saka na daros kuto-kuto. Tinali. Kaya lagi mahadli ko gahapon. Tanawag to ako ditire. Na nagabuang-buang ni. Kana bang di makontrol ba? Na, mo kalit na bagdasmag. Tago na po na kayo hadlok na rin ha. Kaber! Kaber! Kaber from me! Nanay sundao! Hala, ara ko so gaghangin, no? Ha? Hindi ko muna sa blade. Yeah! Nana. Yes! Kaber from me! Kaber! Kagubot na! Hala! Kagubot na! Tarang daliyara kasi yun sa tent, God. Kaber from me! Kaber! Pusid last tent dyan! Sumpong ni nanay ko, no? Tiyo! Ay nga, naraman di ay! Oh, gidako! Gida ka pag sa lindanaw! Kaya di na ko mahaglot. Nga, naraman di ay! Sino barangay ano na ingaron? Tuwag pasliksian. Naigwad po kunot. Nani angay ni Mula. Nani angay ni mo. Lulu Mimong. Dili pa. Oli Arila. Dayita ni Mus tatay. Nauwa ka ni tatay na?
Wapos tatay la. Malaumog saging la. Unsay suwa nimo be? Buwad. Buwad. Imo unsay suwa nimo lain na. Asay suwat ninyo la. Dula, mga na akong state, Ariston kayo magpaagak. Wa anak ko nos tatay la. Magpaagak. Ina. Paagak ko na yan. Agaka ko no. Agaka ko no. Kisi la. Kisi. Joke ko yung tiguangan mo. Mana? O may suwa pa? Tuwa. Uy, batasan. Uy, suwa. Ayaw uyab pa. Ano ba ng cellphone ka? Ayaw ga uyab-uyab. Kay Bana. Matos sagna ma. Mag-isip ko sagna. Kimi nga mo ko ni mama. Ay papa. Naday kay Korta. Naadaghan. Unsa? Ani mana? Kosta. Yasa mo Korta. Maway diyang ipanghambog mo. Uli ko nung kagna. Dimingaw day ka papa. Hindi ka di man nakaigo kay tinagpiso raman na. Makaigo man. Di lagi. Lalong nagwag. Ha? Talagbag. Bisan pag isearch bag na, di ka po nakaigo. Kaya na, tinagpiso ra na. Nagpiso ra na. Kahigo din na. Mama, ayaw magdaghanan mo. Mama lang. Kimiyaw na ko ni Papa lagi. Gimingaw gapon pagali ning lakaw. Sige na mo ka. Dirty ra ba ng kwarta biha? Isi dito sa bag. Isam ka na ng mga sinsiyo. Gaho na no. Ha? Gaho na. Nalagi, masuk kayo matugang ka. Hilak nagbukla ah. O Mariano, uli na yung mga bata hilak. Yung hilak mo ka? Asam di ka? Gino. Magasam ka sagna. Kimiyaw ko ni Papa. Ha? Kimiyaw ko ni Papa. Grabe po nang kaliro. Kasi dito tayo mahort, ha? Puro tingin na ron kay kabangaan na. Na. Luto na gamang saging. Arang kaguwang kadyo. Parisa na daring ginamos nga gipaisan og buwad. Mga anta guys. Unsa? Love you. Mga antag saging guys. Di na may maniudto na ni ron. Kaya may saging araka hampugong kadyo. Guwang kadyo guys. Kara hinog-hinog na ni siya. Hoy! Hoy! Nag-edit ko. Hay nagigit. Yung isa rin i-edit mo. Nag-isip ko. Tugdiyo man siyang kinimaster. Hindi mo ni mao. Nagubing. Tata. Sana all, di mo saging. Kaya ang alihan. Hindi ko na makain, pero kipunit. Tessa, I love you, Ay, Tessa. yan na. Lagi, Ako kay. Ako sa kulari. Biya. Ang sira. Init pa. Dara kay Moret! Dara tag-ikog. Kakaroon na. Aksa tayo. Ajo pisu ka di na boto, saging na. Pisu unom.
Tawa mo kami. Hi, ma. Mga saging ma. Tanga ka magsaging, ma. Mga untama. Mamaalig, saging. Ina ba? Mga untag saging, ma. Kabe, hi kabe. Lula. Hi, Lola. Singas imong Lola. Lola Linda. Ha? Lola Linda. Linda. Ito. Linda. Singas imong lolo. Love you. Imong tito. Ha? Dito. Ngon. Tito. Tito. Singan. Singan. Bo. Malimot na. Dito Buji. Puji. May asagong. Uy. Makaya. Nuning. Kanang. Ninong Tonton. Ninong pinto. Ninong. Nuning Antone. Shout out Anthony Rodabia. Darag imong inaanak. Hapit na bang December. Yung inaanak mo dito, si Lexian. Baka naman, December na, bukas. December na. May Gcash ako dito. Tatire, love you, tatire. Tingnan tagal mas buhan labyo. Binghatag nagpinaskuhan. Ang luod daron nimong rong December beke. Wag gid kay isa ka. Maninig manido dali sa buhol. Ngit-ngit lagi na burn out ang cellphone. Adto na naman kang maninay na habi. Ayaw, ma. Ha? Love you, tayo sa. Love you. Tingnan magang burnout nda. Walang burnout. Sana all sige I love you day. Day. Tayo sa. Kisa mong class day. Si Brian, tayo sa. Sana all. Tayo sa. Kung nagdawagi lagi sa atin sa lihat, tayo sa. Problem man. Kaya mingaw makunida, tayo sa. Guwapa sa tira sali. Maot. Guwapa maot. Maot. Hala! Alayor! Nak mag-ingat to, tayo sa. Sakpan kasi si TV. Nak mag-ingat to lagi, tayo sa. Buong bog di. Oo. Mananiyak ka! Hala ka na Diyog! Ginagi ka mag-ingat to, tayo Buong sa. bog di. Di, tayo sa. Basta kakaingan kang buong bog. Di lang. Daga-daga na tong ako, tayo sa. Jaga-jaga ba? Oo. Si Ate Lilian, kaila ka. Hala. Guwapa di. Bapa. Kana! Sit out Ate Lilian! Guwapa ko na ka teda. Hampong di. Di. Hala ka di ha! Kasabot kag hampong wa. Wow. Kasabot. Yung sa ma'am. Tambot ba? Niwang ba? Sana all niwang ko na kate. Nasa buto ng puong. Tayo sa. Di. Kaila kang Ate Janet. Kaila tayo sa. Tagaasa ma'am. Tagaasa Ate Janet. Taga. Tagat. Tagaasa. Siligong tayo sa. Akan na! Muhay ka lang. Hi, Ate Janet. Okay, balaan ta taga kubigon. Mama ate. Hmm? Sa mangam. Ate Joshua. Ito sa. Yung anak. Ngan, sila Tangat anak. ng anak. Si Aya. Aya, Ate Isa. Hay mong ayaya. Hay mo ba? Kapitawa mo ka ba? Napay mong mama sa Tagbilara ug si ate Janet. Aw ate Gian. Kisa may mong daddy, be? Kisa ito mong daddy? Si Daddy Dermit. Sana all! Kisa, kisa? Si Daddy Dermit. Ang imong mami? Si Mami Miriam, Ate Isa. Asu, sana all. Mga, pa kabikin na kay daddy, mami. Ano pa bulong Oh, liksian. Sagdi na. Mga, pa kabikin, aliana na kay daddy, mami, day. Hmm? Tatire. Kaya lagi tagpadrama, tatire. Hey. Yung sa may color na pajamang tita Tere. Ang tata. Yung sa color pajamang tita Tere. Liksi, love you, Liksi. Yung sa color. Kuha, Ate Ito Isa. sa nina. Puti, Ate Isa. Yang naong. Hay color, yang naong. Day. Makatubag ka, tagang ka na babulgam nga violet. Ah, babulgam. Lilipat. Hay color, Violet, yang naong. Taisa? Hay color, yang naong. Puti, Ate Isa. Sana all puti. Di lang ko mag-ingat to, Ate Isa. Jambo, hay color. Di ko mag-ingat to, Ate Isa. Ah, why, lollipop. Mauho ni.
Teka, love you tayo sa Lagyan sa colors ng buhok. kanang brown tayo sa Isang kilay. Lexi. Ilang ngipon, day? Yellow, puti. Puti. Sa daon. Puting ngipon. Hindi mo. Hindi mo. Puti tayo sa. Mababay ka na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, guys! Bye-bye. Thank you for watching! Inabe, thank you for watching daw. Thank you for watching. Yeah! Ikaw na. Thank you for watching. Ikaw. Taga-lulipap na, Thank guys. you for watching. Yeah! Bye-bye, guys! Bye-bye, guys. Please subscribe! Ay, and Mariano family!